Oh shit, not good. Balita na ko pre, dunggo naman daw Bini daw pre. Masa daw? Yung dunggo ang Bini? Abi ba na ako di ka ganahag Bini? Karon na ikaw naman din nagsayaw sila mga kanta di ay? Yes! Naang Bini na! Unsa? Ni Dunggo ang Bini? Dunggo meaning nagbangka ra na sila? Waday budget na sila di ay? Diba mag-aeroplano na sila? Wala na ko labot ang labs. Basta unsa pa na ilang sakyan. Basta makita lang na ako sila malipayo na kay ko anak ba? Sigatan na sila. Sigatan na ito Bini ba? Naguyagdan ang nagsudirin ta kani agi oh. Sige din na kay ko love. Sige din na kita ang Bini ba? Tara na. Tara tara. Tara labs. Tara paro kay pula nga buhok oh. O kana gani oh. Binimika gyud na ba? Time sa pre murag. Mao mo ko tong Bini pre oh. Sige sis pagdali sis sige. Makita ba sa mga tao ba? Tara ko kurto ta. Dali sis. Dali sis kay makita man na diri akaron. Tapukan jud ta. Tingnan. Dili kita labs. Pero ano naman sila? Buhar bitaw no pula rag buhok ko Gani. kato. Ay si Binimika man tug si Bini Stacy kasi nalit na silang duha. Ay, basin labs. Matulong ta. Uhawa uy. Okay sis, sabi na itong dagan-dagan. Laps. Lagi si Alam. Ato ako pakuratan ta. Ano na tuon sa makuratan ng mga Bini ba? Ito ba to ba? Oh shit, not good. Animax. Ni mas si Binigno manday gapon eh. Ikaw ba nimo? Ano kaila sa kuha? Si Bini Stacy ni. Masa Bini Stacy? Oh, tanaw, Bini Stacy, guro. Tanawan lang ako ng sticky na. Nagka-haggard na kisikat na. Nagmasmas palagi mo. Siyempre nagmasmas mi. Naglikay mi sa mga tao. Sikat na baya mi. Pasif sa kay Bini, oh. Halata na kayo mo Binigno, Binisticky. Nagyaga-yaga ra mo. Kani yung una-una ba delusional ra kayo. Pants ra sa Bini, di na ka mabini, okay? Katong mga Bini, nagmask-mask sila kay paminan ako ipagkapoy ito mga haggard. Mga schedule ato pwedeng bisiha. Nya ka mo magsunog-sunog mo sa ila, ha? Tama na yung mga naong, oh. Pwede na mga haggard, ah. Aray, gawin po ka mga istorya no? Salig kay fresh ka. Alangan, busy mo po na mong schedule. Siyempre, muna naka-agnas mi. Mo di ay kanang pasensya lang yun niya akong love sa kay idol na mo ko niyang Bini. Nana na siya mga istorya sa inyo ha ba? Kamu manggod, as if manggod mo. Alangan, Bina pala, magud ko ba? Abi na ko Bini na. Pag binigwasa, may din mga lawasa. Awa pre, tura ang mga Bini pre oh. Tara. Awa pre oh. Or maugin yung mga Bini pre ba? Mo din mga Bini? Mauni pre. Oh shit, not good. Sis, nabaliktad mo ang mas. Let's go. Time sa pre. Unsa di naani pre? Ay, doon sa dinyo ang Bini? Odam, idol na mo ang Bini. Pero murag lahi ni. Pag sila dyan ako namukaan kayo na pre ba? Sure ba? Sure oy. Oh, kailan ninyo? Pero murag bet ka. Isa. Dobi. Tabi. Awara. Murag maugin na nagkuha sa tong tubig pre ba? Grabe po ni si Purman sis. Eh, puman lang patubig. O gani, pati na ba yung uhawa? Ay, tubig. Kanino? Taysa pre. Wala lang tong tubig pre. Napicture-picture. Aginitaan ni. Awara. Wara? Itanggal mo kunin mo yung antipara? Sorry, good. Saan man nga sakpan masyuta? Awara. O di nagmasmas mong duha kay nanguha di mong tubig ha. Alangan, biyo ko man ni ganina. Naara di mong duha diya. Oh shit, not good. Awas sis, nanang anak sa Purman. Pag umano nyo diha, uli naman ito kay magbuhos na magbinasaan na si Papa. Lagi. Kita may Bini. Bininla ni Purman diri. Sugo na dyan itong pagabini.
biligwasay sa masangunon ani. Tara, ang tinakyawan ba yan ni? Kasi di ta kabot ani sa siing. Ah, mga binimason da ito. Pagdali mo ba, kinasukol na to si Papa. Okay, mo.